Maayong adlaw sa tanan namo nga mga kahigala,an mga kaigsoon namo nga Seventh-day Adventist. Ano sab ang tingog sa Last Message of Mercy Seventh-day Adventist Church nga nagapadayon kita sa paghatag sa mga mahinungdanon kaayong pagtulunan gikan sa Biblia. O ngini mga panahon na aduna tay pinasahi nga pagtuon alang sa among ato nga mga kaigsunan nga dili Adventista kining mosunod nato nga pagtuon, espesyal kini nga pagtulunan sa dili mga Adventist. Labi na gyud sa mga kaigsunan o mga kaparentihan diya sa Kugunal Alabel sa pamilya ni Miguel Binoya, nila ng Pilisa Binoya, o sa pamilya mga Bahinting, o dito sa San Martin Prosperidad, sa ilang Manong Marcel, yung kabataan, silang Luloy Hussain, Inday Perina Hussain, o kay BT Hussain sa tanan nga naa sa San Martin Prosperidad o siya Baba, no? Pinasahi ning atong pagtuon, labi na gyud sa ako ang mga kaigsunan o kaparitihan diya sa Kabisayan, diya sa Bohol o sa Cebu o sa tanan dapit sa Pilipinas. Pinasahin na itong pagtuon, may tuon yun sa balaang kasulatan. Nga sa diin ni atong pipila ka mga bulan na sintro ang atong pagtuon sa propesya sa Biblia, apan karon ang atong pagtuon na sintro na kani sa pagtuon nato sa pulong sa Dios nga nipatik sa balaang kasulatan. Nga sa diin ang unang topiko nato nga pagatun-an karon mahitungod kini sa balaang kasulatan. Unsa maning balaang kasulatan? Mao ni ato ang tukion o pagatun-an pinasikad sa Biblia. Ginatawag kini ang mga pulong sa Dios, no? Ato hibalaan kung giunsa kini paghatag kining pulong sa Dios, no? Pinasikad sa atong pagtuon. So sa atong pagpadayon sa atong pagtuon, pangutana kini unya pagatubag ko nato pinaagi sa nahisulat sa balaang kasulatan sa manini. Unsa man ang libro nga gitawag og Biblia, no? Unsa man ang Biblia? So, kining Biblia ginahubad kini sa Pang-Anwagnal Standard College Dictionary pahina 117. Mabasa nato dito ningon diri, usa ka basahon o libro nga gilangkuban sa daan og bag-ong tugon gidawat sa mga Kristiyanos ingon nga Dios nung pinadayag kon divine revelation. Mao ni ang Biblia, no? Unya, kinsa man nagsulat sa Biblia? Kay naman ko'y panghuna-huna ngan mutuo ang tanang Biblia nga binuhat mala nagtao, no? So, tinuod nga sinulat ng tao, pero dili ordinaryo mga tao ang nagasulat niini. Alangan man kung hayop ang atong pasulaton. So, ginasulat kini sa mga tao, dili ordinaryong mga tao. Sumala diri sa 2 Pedro 1:20 o 21, tungod kay wala may propesya nga miabot sa kababuton sa mga tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Lalaigsoon, no, tao ang nagsulat pero dili ordinaryong tao. Mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa balaang Espiritu Santo. Sila ang nagasulat nining pulong sa Dios nga gitawag og Biblia. Sa Isaiah 34:16 ang atong mabasa dinhi. Susihan ninyo sa basahon ni Jehova o basaha walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban. Kaya ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu mao ang nagtigong kanila. So ang balaang kasulatan na kaigsunan, pulong kini nagagikan sa baba gyud sa Dios. Unya ang nagtigom niini espiritu sa Dios nga diha sa mga balaang tao, sa mga propeta sa diha nga gisulat nila kining maong mga pulong nagikan gyud sa Dios. Sa pagpadayon naging dinhi humandaan na ba kining libro nga gitawag Biblia nga naiabot kanato. So pangutana, humanabdaan ning maong Biblia unya gihatag sa tao, no?
ang tubag dili, no? Dili humandaan. Kundili, ang daan tugon na tigom sa mga napulo kagatusan katuig sa wala pa matao si Kristo. So, kani gitawag og Old Testament o karaan tugon na tigom kini mga gatusan napulo kagatusan ka mga tuig wala pa matao ang atong Ginoong Hesukristo. Unya, og ang basahon sa bagong tugon wala pa makumplito sa pagsulat sa wala pa ang mga usa ka gatos ka tuig human sa kamatayon ni Kristo. Mga basa nato ni sa Quiller Encyclopedia Volume 4 page 116. Sa ato pa mga kaigsunan, ang Balaang Kasulatan o Biblia, ang daang tugon o Old Testament ginasulat to mga gatusan ka mga katuigan wala pa matao si Kristo. Apan ang bag-ong tugon, no, New Testament na kompleto kini pagsulat, no, usa ka gatos ka tuig humana ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Sato pa ulahi kining New Testament nga gisulat sa mga balaang tao sa Dios. Unsa man ang gisulatan niini mga pulong sa Dios nga sama sa basahon nato bakaron, no, ang gisulatan ani. Yatong unang panahon ni Galaigsoon, wala pang may papel, no? Wala pa'y bulpin, wala pa'y papel, wala pa'y imprintihanan, no? So, lahi gyud ang gisulatan sa unang panahon, kaya wala pa may mga papel, way lapis, way bulpin. Labi na, wala pa'y printing press, no? So, sa mabasa nato dinhi, ang tubag wala pa ang mga 5 kagatos ka mga tuig sa wala pa matao si Kristo, wala pa sila niining mga binag-o nga kahimanan sa pagsulat. No? Wala pa. No? Unya, ang ilang sulatanan mao ang pinayapi nga tingga o papan nga bato o ang ilang giigsusulat mao ang mahait nga tumoy sa putaw nga gitawag sa mga Romano o stylos ug ang papan nga bato nga ginatawag kini sa Hebreo og sefer. Higalaigsoon, ang gigamit nga sulatanan ni adtong unang katuigan o unahang panahon, no? Wala pa maslay kahimanan. So ang ilang gisulat gihimo nga pagsulat mao ang talinis nga putaw gitawag kini stylos, no? Unya dito nila gisulat sa bato nga gitawag kini sa Hebreo og sefer. Mauna ang nahitala sa history. Sa panahon ni Alexander the Great, sa mga tuig 340 BC, lain usab ang mga sulatanan, ang ilang gigamit mao ang panit sa kahoy nga gitawag o papyrus o biblos kun takopis. Sa panahon ni Alexander the Great, ang gigamit usab panit sa kahoy nga gitawag papyrus o biblos. Unya itong panit gitawag kinig takopis. Diyan nila isulat ang mga pulong sa Dios. Apan sa tuig 250, wala pa si Kristo, nauso na usab pagsulat, ginagamit ang panit sa hayop, pinurma o linukot kun parchment. Gitawag kini sa Hebreo og migila kung linukot nga basahon, nga mao ang gigamit ni Hesukristo sa iyang pagpanudlo o sa mga sinagoga. Mabasa nato ni sa Lucas 4:20. So, higalaigsoon, sa panahon ni Ginoong Hesus, ang ginagamit na ilang sulatanan, mauna ang panit sa mananap. Nga gitawag nila ni parchment kung basahon nga linokot o scroll. Mauna ni ang gigamit nga basahon o sulatanan sa panahon sa itong Ginoong Hesukristo. Sama ni ining at makita, no? Adunay papan nga bato, unya aduna po'y basahon nga linukot o gitawag kini sa English o scroll. Mao ning gigamit nga sulatanan sa pulong sa Dios. Unya dinhi makita nato mga kaigsunan nga sa panahon sa mga apostoles si Pablo nagsulat dito kay Timoteo. Atong basahon. Inig-arin nimo dad-a ang kupo nga akong gibilin kang Carpo dito sa Troas o ang mga basahon usab ug labaw sa tanan ang mga sinulat. So sa panahon ni Apostol Pablo nanay mga sinulat nga mga basahon nga nasulat dito sa
panit sa usa ka hayop nga gitawag nila og migila o scroll. Unya, unsa man ang original nga pinulungan nga gigamit sa mga tao sa Dios. Atong unang panahon na. Kinahanglan nato mabal-an unsa man klase siya pinulungan ang ilang gigamit. Sumasa tumabasa diri sa General Introduction to the Sacred Scriptures pahina 49 to 58, ang ilang gigamit ang daang tugon mao ang Hebreo, Chaldaic, Syro-Chaldaic o Aramic. Mao kini mga pinulungan gigamit sa mga balantaw sa Dios sa pagsulat sa daang tugon o Old Testament. Nga mao ang Hebreo, Chaldaic, Syro-Chaldaic o Aramic. Mao ni mga pinulungan. Unya ang bag-ong tugon mao ang Greek, Syro-Chaldaic o Aramic. So ang pinulungan sa Hebreo o sa New Testament, pinulungan kini nga Griego, Syro-Chaldaic o Arameo. Mao ni ang hitala diha sa General Introduction to Sacred Scriptures pahina 49 to 58. Giunsa man paghubad ang Biblia, no? Giunsa daw paghubad ang Biblia? Kay gikan sa Hebreo man, Syro-Chaldaic, no? Greek, Aramic. So giunsa man paghubad? So mabasa nato dinhi ang daang tugon Hebrew, Chaldaic o Greek. Unya bag-ong tugon Greek, Syro-Chaldaic o Aramic. Unya, gihubad sa 70 ka mga Hudiyong scholars nga makamao magsulti og Griko. Kay Hebreo man ang pinulungan, adunay 70 ka mga Hudiyo nga scholars o sila ang naghubad tungod kay makamao man sila mosulti og Griego o Hebreo. Sila ang unang nag-translate gikan sa Hebreo ngadto sa Griego. Unya, ginatawag kato og Septuagint version. Ang Septuagint version nagikan sa pulong 70. Mao nang nagihinganlan Septuagint version, unang version sa Biblia. Unya, sunod sa Septuagint version mao ang Vulgata Latina nga gigamit sa Romano Katoliko, Latin Vulgate. Unya gikan didto pag-abot John Wycliffe gihubad ngadto sa pinulungan nga English. Mao ni ang kasaysayan kung giunsa pag-translate o paghubad ang mga pulong sa Dios diha sa Biblia. Pila man kabasahon ang naglangkob sa tibuok Biblia. Pila daw kabasahon. Ang Authorized King James Version nga kasagaran gigamit sa mga Protestante nga simbahan adunay 66 ka mga libro. Apan ang daang tugon 39 ka mga libro nga magasugod sa Henesis ug matapos sa Malakyas. Ug ang bag-ong tugon adunay 27 ka libro nga nagasugod sa basahon ni Mateo ug matapos sa basahon sa Pinadayan. So sumahon nato ni siya, mahimo ni siyang 66 ka mga libro. Ang Vulgata Latina nga Biblia maoy unang hubad gikan sa pinulungan nga Griego nga maoy kasagaran nga gigamit sa Romano Katoliko nga simbahan nga dunay 73 ka mga libro. So lahi ang Vulgata Latina kay 73 kini ka mga libro. Samtang ang Authorized King James Version 66 lamang ka libro. Bot pasabot na ay 7 ka mga libro nga wala na apil nga gitawag na silang apokripa o apocryphal books, no? Ang daang tugon adunay 46 ka libro, samtang ang bag-ong tugon adunay 27 ka mga libro. So nahimo siyang 46 ang daang tugon tungod kay ana diha ang 7 ka mga libro nga gitawag apocryphal books nga wala kini maapil dito sa giautorisahan nga King James Version nga dala lang sa 39 ka mga basahon ug mao kini ang nagalungtad sa atong panahon karon, no? Bisan sa mga Protestante nga simbahan ang tibuok Biblia adunay 66 ka mga libro. Mao na magkaigsunan ang kalainan. Unya kanus aman gisulat
ang mga basahon sa bagong tugon o kinsa man ang magsusulat, no? Kinsa man ang nagsulat sa bagong tugon sa New Testament. So mabasa nato ni sa basahon sa Jehovah Witnesses, no? Atong gikuhaan o suporta aning pagtransit sa Biblia o pamatuod gikan sa Watchtower Bible Society. Ilahan ning basahon, no? Nga ang si Mateo ang nagsulat tuig 41 AD dapit Palestina, no? Unya 1 Tesalonica si Pablo ang nagsulat ani 50 AD ang dapit Corinto. Unya ang 2 Tesalonica si Pablo gyapon ang nagsulat tuig 51 Corinto ang dapit diin siya nagsulat. Ang Galacia si Pablo gyapon ang nagsulat tuig 50 ngadto sa 52 dapit dito sa Corinto. Unya ang 1 Corinto si Pablo ang nagsulat tuig 55 unya dito nan siya sa dapit sa Episo. O ang 2 Corinto si Pablo gyapon ang nagsulat ang dapit Macedonia tuig 55 niya gisulat. Unya ang Roma si Pablo ang nagsulat tuig 56 samtang dito siya sa Corinto. Unya nasundan kini sa Lucas, gisulat kini ni Lucas sa dito pa siya sa Caesarea tuig 56 ngadto sa 58. Unya ang Episo si Pablo nagsulat tuig 60 ngadto sa 61 dito na siya sa Roma. Unya ang Colosas si Pablo ang nagsulat dito siya sa Roma tuig 60 ngadto sa 61. Si Pilemon, si Pablo ang nagsulat 60 ngadto sa 61 ang dapit sa Roma. O gisundan kin sa Pilipos, si Pablo ang nagsulat 60 ngadto sa 61 dapit Roma. O ang Hebrewhanon, si Pablo ang nagsulat tuig 61 samtang dito siya sa Roma. Unya ang buhat sa mga apostoles ang nagsulat ini si Lucas sa tuig 61 ang dapit Roma. Unya nasundan ni Santiago si Pablo ang nagsulat tuig 62 samtang dito siya sa Roma. Si Marcos ang nagsulat tuig 60 ngadto sa 65 dito siya sa Jerusalem. Unya 1 Timoteo si Pablo ang nagsulat 61 ngadto sa 64 AD Macedonia. Ang Tito si Pablo nagsulat 61 ngadto sa 64 dito siya magsulat ani sa Macedonia. Unya si Pedro ang nagsulat 61 ngadto sa 64 samtang dito siya dapit Babylonia. Unya, 2 Pedro tuig 64 ang gisulat dito dapita sa Babylon, sumala sa Watchtower Bible Society. Unya, 2 Timoteo si Pablo nagsulat 65 ang dapit Roma. O ang Judas ang nagsulat ani tuig 65 ang dapit Palestina. O ang pinadayag si Juan nagsulat ani samtang dito siya sa isla sa Patmos na exile siya dito sa tuig 96. Unya ang Juan ang nagsulat ani samtang dito siya sa Episo tuig 98. Unya ang 1 Juan, 2 Juan o 3 Juan si San Juan ang nagsulat ni tuig 98 dito siya sa Episo. So, kinsa man ang nagbahin sa kapitulo o mga bersikulo sa Biblia, no? So, sa itong mabasa din si Cardinal Stephen Langton sa ika-13 kasiglo mao ang nagbahin niini nga mga kapitulo sa Biblia. Kinsa ni si Cardinal Stephen Langton o sa kini ka kardinal sa simbahang Romano Katoliko. Si Padre Dominicano Sanctis Pagninos sa tuig 1528 AD mao ang nagbahin sa kapitulo ngadto sa bersikulo. Ang mga Hudiyo nga makamao mosulti o Griego nga pinulungan mihubad sa daang tugon
nga Hebrew ngadto sa Griego o ginatawag katong Septuagint version. Ang 27 ka mga basahon sa bagong tugon gidawat o ginapaila sa mga Kristohanon sa tuig 367 AD na. Unya opisyal nga gideklarar sa tuig 405 AD. Mabasa na to sa Queller Encyclopedia Volume 4 page 117. Mao na ang mga nasulat sa history mga kaigsunan. Si Padre Jeronimo batid sa kasulatan sa iyang panahon minanduan ni Papa Damaso sa pagluwat og opisyal nga hubad sa tuig 494 AD o gidawat sa Iglesia Katolika Romana nga naila sa kumon nga hubad kun Vulgata Latina o Latin Vulgate. Sa ika-14 ka siglo, usa ka Ingles nga reformador nga si John Wycliffe naghubad sa Biblia kinsa gikan sa Latin ngadto sa pinulungang Ingles. Mao na mga kaigsunan, no, nga ang kasaysayan giun sa paghubad ang Biblia. Nga sa diin ngadtong 14th century na usa ka reformador nga nagdalas pangalan John Wycliffe. Mao ni siya ang iyang hulagway. So, mababasa na to sa history. In the 14th century, arose in England the morning star of the Reformation. John Wycliffe was the herald of reform, not for England alone, but for all Christendom. So, si John Wycliffe, mao ang naghubad sa Biblia gikan sa Vulgata Latina nga pinulungan ngadto sa pinulungan nga Ingles. Unya sa pagpadayon mga kaigsunan, ug ang unang inimprinta nga Biblia, no? Kaya wala pa may printing press sa unang panahon, apan sa tuig 1456, no? Ang unang inimprinta nga Biblia dito sa Europe mao ang Gutenberg Bible nga hubad gikan sa Vulgata Latina nga Biblia sa tuig 1456 AD. Queller Encyclopedia Volume 4 page 117. Mao ni ang pinakauna nga printed Bible na nga gitawag Gutenberg Bible. Gikan sa pinulungan nga Latin Vulgate, gihubad nga to sa pinulungang English ni John Wycliffe unya na imprinta kini sa tuig 1456. Printed Bible na siya. Unya gyud sa manipagdala sa Pilipinas. So, ini nadala sa Pilipinas at atong nahibawan nga ang atong nasod sa Pilipinas na discovered ni Ferdinand Magellan March 16, 1521, no? Mao ni pagka-discovery nga ang atong nasod sa Pilipinas na diskubrihan kini ni Magellan samtang siya dito sa Espanya. Mao ni ang first expedition from Spain 1521. Nga sumasa sa kasaysayan, ang tuyo ni Magellan mao ang pangita og mga isla sa lawas kung Spice Island. Hantod nga nakabot siya diri sa atong nasod sa Pilipinas si Ferdinand Magellan. Unya ang pag-abot diri nasundan siya sa second expedition kay namatay man si Magellan dito sa Cebu, no, sa Mactan. Tungod kanya itong panahon na ang Cebu ang ilang tinuan, no, mao man ang Islam. Kay kung atong sayron yun ang kasaysayan sa tinuan sa Pilipinas, ang unang yung tinuan mao ang gitawag og animism nga nagatuo ang Pilipino nga ang tanang butang gipadagan og espiritu, no. Sunod gikan sa pagka-animism hanto nahimo sila nga Islam, no. Pag-abot ni Sarip Macdon nahimo siyang Islam. Unya gikan didto nahimong Islam ang Pilipinas. Unya pag-abot ni Magellan siya ang nagdala o Kristyanismo sa Pilipinas. Mao na hinungdan nga suma sa history ang second expedition, no, niadtong 1565, no, humana si Magellan namatay, gipanguluhan kato ni Miguel Lopez de Legazpi.
with a poor Agustinian friar and Risordanita Martin Rada, Diego Herrera, and Pedro Gamboa. So, di kakamajilan, yatong 1521, pagbalik sa second expedition na upana ang upat ka mga pari kon friar nga mga Kastila. Nga sila si Miguel Lopez de Legazpi, Andres Ordanita, Martin Rada, no, Diego Herrera. Mao ni sila ang mga una nga nagdala sa Kristohanon gikan dito sa Espanya, gidala sa Pilipinas ang usa ka tinuang Romano Katoliko. Mao na ang kasaysayan ngayon sumala sa history. So tunaw na to ang diagram. 98 AD ang katapusan pagsulat sa basahon sa balang kasulatan nga mao ang pinadayag o ang sinulat ni San Juan. Unya nasundan kini atong 367 AD mao kini ang pagdawat sa bag-ong tugon sa mga Kristohanon. So gidawat ang New Testament sa tuig 367. Unya gikan didto pag abot sa 405 AD 27 ka basahon sa bag-ong tugon gideklara kini sa paong panahon. Unya pag-abot sa 494 gidawat sa Romano Katoliko ang Vulgata Latina, ang unang hubad sa Biblia. So dili ay sabay ni mga kaigsunan, no? Yung agi pag mga proseso. Unya pagka 1456 mao pa ni ang paggawas sa printed Bible na. Ina-imprinta na mao na tong Gutenberg Bible. So mao na ang kasaysayan mga kaigsunan. Usahay, no, mosipya ta, no, kay ang uban, no, wala sila makahibalo unsa gi Biblia kay ngano man, no. So mas aton nang natun-an ang Biblia nagalangkob kini sa daan o bag-ong tugon. So klaro ha usbo na to nga ang tibuok nga balaang kasulatan nagalangkob kini sa Old Testament and New Testament. Kunya nalangkob ni siya, gitawag ni siya og Biblia. So mo na ato mabasa sa Quiller Encyclopedia. Unya kasagaran bisan pa sa ubang mga denominasyon bisan pagali sa atong kaigsunan protestante, magdala silang New Testament, tawag na niya nga Biblia. Apan sa among panabot, kung New Testament lang atong dalon, dili niya siya Biblia, kundi New Testament, no? Unya, kung Old Testament lang po rin atong dadon, dili niya po na siya Biblia. Old Testament na siya o karaang tugon. Apan kung langkubon ang duha, ang Old Testament o New Testament, mo nang gitawag og Bible. Gikan sa pilungang by duha. Sama pa nang dit sa bisikleta. Nung ganong gitawag man na siya bicycle, tungod kay duha yung ligid, no, bicycle, duha ang ligid. Kung butangan na ni mugtulo, tricycle na siya. So ang Bible nakulugan nga gilangkob ang daan o bag-ong tugon equals Bible. So kung madalata og New Testament, dili na Biblia. Magdala po tag Old Testament, dili gyapon na Biblia. Apan kung ang atong gidala nag-compose of Old and New Testament, that is the Bible. Mao na ang Biblia, higalaigsoon. Masusihon nga pag-analisar sa mga panahon may tungod sa Biblia. Ato na nausisa, no? So, una, ang kasaysayan sa mga katuigan sa pagsulat sa mga balaang tao sa Dios, sa mga basahon sa bag-ong tugon nagamatuod nga nagsugod kini sa panahon sa mga apostoles sa tuig 41 AD. Ug ang katapusang basahon nga sa pinadayag sinulat ni San Juan sa tuig 98 AD. Mao na ang napatik sa Biblia. Nga nagsugod ang pagsulat 41 AD, natapos 98 AD. Kung ang 27 ka mga basahon sa bagong tugon
nadawa sa Iglesia Romano Katoliko sa tuig 405 ug opisyal nga gideklarar sa tuig 494 nan klaro ug tataw kayo nga ang balaang kasulatan nga gigamit sa mga apostoles o sa unang mga Kristohanon pulos di ay daang tugon. Mo ni ang wala mahibawi sa ato mga kigalaan. Kay moingon sila kini mga Seventh-day Adventist, mga Sabadista, nagsige lang gyud pagbasa niya ng bagong tugon, daang tugon nga panahon naman ta ni Kristo. So atong basahon mao ni ang bagong tugon, di na nato basahon ang daang tugon kay panahon pa man ni Moses. Wa di sila may balong kaigsunan na kaigalaan na kung atong susihon ang Biblia, bisan pa sa panahon ni Kristo, bisan pa sa panahon niya sa mga apostolis, ang gigamit nila daang tugon. Kaya nga naman, wala pa man masulat sa panahon ni Kristo ang New Testament. Unya natapos pagsulat tuig 28 man. Unya gidawat kini 405 humana si Kristo namatay. Unya gideklarar 494 sa ato pa klaro higala igsoon nga daang tugon ang gigamit sa mga apostoles sa pagpanudlo sa pulong sa Dios. Tungod kay ang daang tugon naa sa diha nagagikan ang bagong tugon. Mao na higala igsoon nga usahay musipyat ang atong pagpanabot nga kasagaran nagatuo nga sa panahon sa atong panahon karon bagong tugon na atong masahon, dili na kinahanglan ang daan. Diha mga kaigsunan, mga kaigalaan, masayot ta. Tungod kay ang karaang tugon o daang tugon mo'y kinigamit kinis mga apostoles bisan pas panahon Ginoong Hesus pagtudlo sa pulong sa Dios. Unya sa Lucas 4:17, no? Atong pamatudan. Ug dihatag kaniya nga basahon ni propeta Isaias sa panahon ni Kristo ni galaigson, no? Nagapanudlo ang atong Ginoong Hesukristo. Unya gitagaan siya basahon. Unsang basahon ang gihatag? Basahon ni propeta Isaias. Nya asa man nato makita ang basahon ni propeta Isaias? Sa daang tugon. Tungod kay sa panahon ni Kristo wala pa masulat ang bagong tugon. So dayag kayo higalaigson. Sa Juan 5:39, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo kinabuhing dayon ngani mao kini ang naghimatuod may tungod kanako. Unsa Ginoong Hesus? Ang gisusi di ay sa mga katawhan sa panahon niya mao ang daang tugon. Kaya nga naman 98 idi pa man nasulat ang bagong tugon. So, wala pa ang 98 idi, wala pa masulat ang bagong tugon, nagasusi na ang mga katawan, nagatuon na sa pulong sa Dios, no? So, Juan 20:9. Kay sila ugod, wala pa man gihapon makasabot nga ang kasulatan nga kinahanglan siya magbanhaw gikan sa mga patay. Mao na pahayag sa Biblia. Nga adunay mga kasulatan nga gisusi sa mga katawhan aron sila nagapaninguha nga makabaton sila kinabuhing dayon apan ang ilan ginabasa o ginasusi daang tugon tungod kay wala pa man masulat ang bagong tugon. Sa pagpadayon buhat 17:11 o kini mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica kay sila midawat man sa pulong uban sa pagka masiboton nga sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gisulti kanila. So samtang dito nagawali si Apostol Pablo dito sa Tesalonica yang nakaplagan nga ang mga tao dito sa Tesalonica mabuot pa, no? Kay sa adlaw-adlaw nagasusi sa balaang kasulatan. So naanay balaang kasulatan nga ginabasa sa panahon ni Apostol Pablo. Unya kini gisulat ni Pablo ang Tesalonica na sulat ni tuig 61 AD. Sa to pa dayag kayo
higala igsoon nga ang gisusi o gitun-an sa mga unang Kristiyanon daang tugon, dili bagong tugon. 1 Timoteo 3:15. O sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaang kasulatan nga makagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. So, si Apostol Pablo nag-ingon kay Timoteo nga gikan pa sa imong pagkabata, no? Nagasusi, nagatuon ang ka sa balaang kasulatan. So klaro, unsang balaang kasulatan ang gitun-an ni Timoteo, walay lain daang tugon. Sa pagpadayon, Santiago 2:8, kung ugaling inyo mang ginatuman ang harianong kasubuan sumala sa kasulatan nga nag-ingon higugma ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Ang basahon ni Santiago na sulat ni 61 AD. Sa ato pa ang buot ipasabot ni Apostol Pablo pagsulat ngadto kay Santiago mao ang daang tugon. Unang Juan 1:5. Ug karon mga moyo ako kanimo Senyora, dili daw ingon nga magsulat ako kanimo og bag-ong sugo, kundili sa sugo nga ako nang nabatunan sukad pa sa sinugdan nga mao kini nga kinahanglan maghigugmaay kita sa usa o usa. Sa ato pahikalaigsoon, bisa pa si Juan ang buot ipasabot niya nga kasulatan dili bagong tugon kundi daang tugon. Unsa ang kayuhan kung kita magabasa sa Biblia? No? Unsa may kayuhan nato? Igalaigsoon kung kita magbasa sa Biblia, labi na sa atong panahon karon nga gikananglan kita magtuon sa Biblia. Juan 5:39. Sublion na to. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo ginabuhing dayon ngani kini mawan ang nanghimatuod may tungod kana. Igalaigsoon kun interesado tag kinabuhing dayon walay lain nga basahon nga ato ang pagabasahon kundi ang balaang kasulatan. Kay ang kinabuhing dayon makita nato diha unsaon nato nga makakaplag kitag kinabuhing dayon. Onya pagpadayon 2 Timoteo 3:16-17, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa magpanudlo, alang sa pagpamadlo, alang sa pagpanulit ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Mao ni higalaigsoon nga kung magbasa di etay sa balaang kasulatan, no? May kapuslanan ni una matudluan kita higalaigsoon. O kung matudluan kita kung doon na tayo mga dili maayong buhat supak sa kasuguan sa Diyos, mabadlong ta sa ato mga binuhatan. Unya kay mabadlong man kita maturid ang atong sangputan, makahimo kita sa pagbuhat o mga maayo dili na magbuhat agdotan. Unya mamatuto, no? Ngadto sa pagkamatarong. Labi na kita mangginikanan kun nagabasa ta sa pulong sa Biblia, pulong sa Dios. Unang-una matudluan ta. Unya ikaduha nga makuha nato, matudluan ta, mabadlong ta, no? Unya sa diha nga mabadlong ta sa ato mga sayop o hiwi binuhatan, mahimo tang matulin. Unya mamatuto ta ngadto sa pagkamatarong. Igalaigsoon atong kanunay nga hinumduman kita mao ang magtutudlo sa atong mga anak, no? Kung gusto dato nga mahimong tulit o matarong atong mga kabataan, kinahanglan magauna sa atong mga ginikanan. Busa ginauhag ko akong mga kaigsunan nining katapusan ng mga panahon, paningkamutan nato ang pagtuon sa Biblia aron ikapahayag usab nato ngadto sa atong mga anak, sa atong mga kaanakan, mga kaparentihan, mga kaigsunan, mga kapuhan, no? Aron nato sila mapahibalo sa pulong sa Dios. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. So mahingpit ta igsoon. Unsa man
ang mga panghimatuod sa mga patriarka o mga propeta may tungod sa balaang kasulatan. Ano na sila yung mga panghimatuod dinhi sa manini pananglit. Sa Salmo 119:160, si Propeta David nag-ingon dinhi, kamutuoran mao ang natingban sa imong pulong, ug ang tagsa-tagsa sa imong matarong tulmanon magapadayon sa walay katapusan. Higalayson, ang balaang kasulatan magapadayon kini ngadto sa walay katapusan. Isaiah 34:16, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova, ug basaha walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban. Kaya ang akong baba kini nagsugo ug ang iyang espiritu mao ang nagtigom kanila. Walay makulang hikaligson tungod kay ang Dios gyud ang namulong ngadto sa mga propeta. Unya ang nagtigom ning mga pulong sa Dios mao ang iyang balaang espiritu. Kinsa man ang giingon sa Biblia nga bulahan, no? Dunay gisulti o gipahayag ang Biblia kung kinsa gyud ang bulahan. Pinadayag 1:3 nag-ingon dinhi, bulahan ang tao ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya, o bulahan ang nagpatalimhog o nagatuman niini kay ang panahon hadol na. Ikaligson, ang Biblia nagsulti nga bulahan ang tao nga magabasa sa pulong sa Dios. Usahay mga tarungan ta unya unsa man di makukumabasa, no? Ug di ta mo mabasa, ang Biblia ningon bulahan pod ang nagpatalimhog. Sa to pa, bisag di ta ka maubasa, pero naminaw ta nga ibasa sa kamaubasa, mamahimog gyapon tang bulahan. Apan ang pinaka-importante mao ikatulo, bulahan ang nagatuman niini kay ang panahon hadol na. Igaligson, bisan ka mao di ka mabasa, kamao ta mabasa, pero wa ta magtuman, di gyapon ta mahimong bulahan. Unya nagpatalinghong tawag gyapon ta magtuman, di gyapon ta mahimong bulahan. Ang importante nga nagbasa ta, hintuo ta, hintuman ta sa atong gibasa. Aron mahimo ta ang bulahan tungod kay ang panahon dili na ni magdugay higalayson. Unsa ang makasusubong sayop sa mga katawhan karon? Naay makasusubok nga sayop sa mga tao, halos gyud mga kaigsunan. No? Unsa man ang makasusubok nga sayop? Nag-ingon dinhi Mateo 22:29. Kapan kanila si Jesus mingon nangasayo kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa pulo o gahom sa Dios, no? Mga sayop ta igsoon kun dili ta magbasa sa balaang kasulatan. Unya mao kini ang gahom sa Dios. So kinahanglan nato masabtan higalay igsoon labi na sa atong panahon karon, hapit na gimabalik ang atong Ginoong Kristo. So kinahanglan ta mangandam, may panahon pa higalay igsoon. Unya, unsa man ang mga sayop nga pagpanudlo sa mga pangulo sa nagkalalaing kinuhan. Naapoy sayop nga pagpanudlo daw sa mga lideres o pangulo sa nagkalalain nga simbahan. Unsa man kini? Ang pagpanudlo nga sa panahon ni Kristo wala na kinanglana ang daang tugon o ang napulo kasugo sa Dios ilara na sa panahon ni Moses ug dili angay bantayan sa usa ka Kristohanon. Higalayson, mao ni ang makasusubo kayong sayop sa kadaghanan nga gatdala og Biblia. Makasusubo ka sayop kay anuman. Nagtuo sila nga ang karaang tugon o daang tugon dili na importante sa panahon ni Kristo. Ang ilang itudlo sa mga tao nga basahon na nato ang bag-ong testamento sa panahon ni Kristo. Nga sa diin, atong nasayran, atong naturuan, atong gisusi, atong gituki, nga ang Old Testament kung daang tugon, mao kini ang gigamit sa panahon sa mga apostoles. Mao kini ang gigamit sa panahon ni Kristo. Mao kini gigamit sa unang mga Kristohanon. So, importante, basahon nato ang daang tugon o bagong tugon. Kay mao kini nagalangkog sa Biblia. Kay ang Biblia, nagalangkog man sa daan o bagong tugon. Sa ako nagikaingon,
kung magdala ta og New Testament, dili ni pag-iisipon nato nga Biblia, kundi bag-ong testamento o New Testament. Kung ang ato sa nga gidala Old Testament o karaang tugon, dili gyapon na Biblia. Old Testament gyapon na siya. Apan kung gilangkob kining duha, Old and New Testament, and that is the Bible. So mao na ang atong pagtuon higala igsoon, no? Atong sublion nga ang katapusang gisulat ni San Juan tuig 98 unya gisundan kini sa pagdawat sa mga Katoliko sa tuig 367 mao ni pagdawat sa bagong tugon unya nasundan kini sa 405 nga ang 27 kabasahon sa New Testament bagong tugon mao pa ni pagdawat sa gideklara kining opisyal. Unya pag-abot sa 494 AD mao pang ni pagdawat sa Romano Katoliko sa Vulgata Latina nga mao ang unang hubad nga Biblia. O pag-abot sa tuig 1456 mao ni ang unang inimprinta nga Bible nga gitawag Gutenberg Bible. So igalaigsoon ang among napahayag dinhi aron makatabang kining dako nato magsabot sa Biblia. Ug sa akong nagikaingon kining atong pagtuon sunod-sunod na ni mo na ginatawag mas nakapokus kita sa doctrinal pinasikat sa balaang kasulatan kay natapos naman nato paghisgot ang mga propesiya sa Biblia. Then aduna nay mga 40 ka na-upload na mo sa YouTube nga tanan propesiya mao na ang ato karon nga pagatun-an sunod-sunod nga pagtuon mao na sab ang balaang kasulatan. Na higalaigsoon kawan amtay panahon, no? Ako magaingon kaninyo nga ang tingog sa Last Message of Mercy nagapadayon sa paghatag nining maong importanteng pagtulunan labi na sa mga kahigalaan natong dili pa mga pintas. Labi na gyud sa akong mga kaigsunan, mga kaparentihan diha sa Kulgunal Alavil o dito sa Patinay, sa Prosperidad, Agusan del Sur o dito dapit sa San Martin, Prosperidad, Agusan del Sur, bisan pangadto sa Kabisayan, sa Bohol o sa Cebu o sa tanang dapit diri sa Pilipinas. Kining atong pagtuon magasunod-sunod kini nga Bible studies nga gipasigdan gyapon ining ubos nga igsoon J.C. Desidelia sa Last Message of Mercy Seventh-day Adventist Church. O sa katapusan ako nagapanghinao nga kamo magapadayon sa pagtuon, pagsusi sa balang kasulatan kay kini magamit kaayo mahinungdanon kayo sa ato karon nga panahon ilabi na ani ato sa krisis nga panahon nini nga pandemya nga ato karon nasuguban. O kawan naman tayo panahon dili lang kutob o daghang salamat.